Unsa may spelling sa adlaw? I don't know. S-U-N. What? Hello mga pre, kumusta? Pasensya na kay karon pa ko kabalik og video nga ginagmay ba kay saon busy man ang life mga pre. Karon mga pre, akong i-challenge nga ho ang gamay na hong bata-bata dire. Kay okay na yung bright yan mo dag English mga pre. Pero ato siyang kuanan nga di sa in English atong ipa-spelling niya ba basta kay nawalan Nan. Wow ka man English na. Bonk. Naki ipa-English na ha. Isa man. Unsa may in English og anak nga laki Son. nga adlaw. Son. Wow. Unsa may spelling sa adlaw? S-U-N. Ay siyon. Unsa spelling adlaw? S-U-N. Unsa spelling sa adlaw? Another one. Do it! S-U-N. Siyon. Anong mo yung kag siyon nga adlaw man? A-D-N. A-N-W.